So, good day guys. Naana sa Tay TV nga ayohon ron. Nun sa tagiya kay magbadless ra dire sa iyahang screen. Nara siya audio, na siya video. So, ako ning giibot ang buko-buko ani guys. Then ako na sa ning na ground ang iyahang anode cap. Nag-ground na ako. Safety ni siya guys. Na voltage check na sad nako ne, okay ra siya. So ang ato nilang ko ano na ni, ang natay mga nakitaan nga mga na-crack nga mga sinuldahan guys. Nag-dry na siya. Tara guys oh, yung vertical IC niya. So mo ni atong nakita nga problema guys. Ato ni siyang i-solder guys ha. Muna ako nakita nga problema niya. Check na sad nako ni guys nga shorted siya. Dugay na daw ni nga standby nga unit. A few moments later. So okay guys, ato nang ilisan ang iyahang vertical IC. Muna yung karaan guys na may short iyang vertical IC. So tayo puli kini. Tinangtang ra gyapon ni siya guys pero maayo pa. Wa man tay vertical IC dire. Ito itaon na guys. Pagtao din nyo ani guys, make sure inyong testingan na nga wala siya short bitaw kay maguba gihapon ninyong vertical IC kung na siya short. Double check lang guys. Tanawon ninyo wala ba nag-change value ng mga resistor. Tangan na tong compound guys. Nalimtan og butang compound. Ato na ibalik ha. Okay na guys. Ato na. Screw na nato. So ato na siyang i-resolder niya. I-resolder sa natong apil ani guys kining mga nanga-crack. Tanawon niyo nang na-crack ani nga board. So ani nga case guys, ako ning na-check tanan na solder na nako ang kuan mga nay mga crack. Nag-dry solder siya, i-resolve yun ninyo siya. So ato ni ibalik guys ha. A few moments later. So okay na guys, nabalik na to siya sulda dire. Yang vertical IC. So ato ni testingan guys. Balik sa nato siya sa iyahang case. Anong testingan guys ha. Careful lang guys. So nabalik na to niyang connector tanan guys. Ato nang i-testing. Taon na to iyang anode cap. Nang lang guys, ug taon mo ni guys, limpyo siya guys.
Wala siya ugaw kay gawas ng kuryente ani guys. Piti-piti siya. Tingnan na to guys. Okay na guys. So mao ra to yung problema guys, yung vertical ice